automatic hand washing machines nga namugna aduna say automatic alcohol dispenser nga gitumo nga mahatag ngadto sa mga frontliners. Seran ta kini sa report ni Lian Sintulan. Kung may automatic hand washing station, may mas gagmayng bersyon po di ay ang na-innovate sa uban ning panahon sa pandemya. Kini ang gitawag nga anti-COVID-19 automatic alcohol dispenser nga gibuhat sa usa ka organisasyon. Sensor-based technology gihapon kini nga kun ipaduol ang imong mga kamot, automatic nga moagas ang alcohol ug touch-free pa. Mato ni Jovi Hill Montajes, founder sa maong organisasyon nga dili na kini bag-ong teknolohiya. Apan kay mahal ang ubang parte niini, nag-DIY na lang siya ug assemble pinaagi sa tabang sa internet. Simple ra kaayo gini, gamit lang og mga power bank nga walay sleep mode. Pwede sad siya nga ang USB isaksak sa cellphone charger, nga USB charger, para sad mo paandar. Pwede ra kining i-charge ug pwede sab isaksak sa outlet. Suma pa makatabang kini sa kinaiyahan kay mga recycled nga garapon ang gigamit. Inisyatibo usab ang pagtudlo sa uban sa pag-assemble niini diin libre ang online workshop ug mga kit. Ang pagtudlo sa kung kinsa ang ganahan makaton ug unsaon pag-assemble niini, unya makapili sila og unsa ang ilahang gamiton nga container. Ilang tinguha sab nga makadonar ngadto sa mga frontliners sa na-assemble nga automatic alcohol dispensers. Uban na Renate Quiñones, Lian Sintulan, Balitang Bisda.